Nay, saging ma. Ano? Lungan tag saging niya. Mm. Hinog. Sayang pong buntis. Nya, kuan makining nagbilin sila sa kabulig. Gulang. Luto ta kit, saging. Thank you for rain. Thank you for joy. Thank you for pain. It's a
Ma! Wishes. Daw. Ay, kasi yung niya. 2014. 2015. 2014 sa niya. Lumigot ako ng buluan, no? Ano eh? Kapat? 2014 ba? Sarina. Kala si Torres ano? 2014 ba? Diba na? Hoy! Hoy! Ang gamit na Ito na lang zero no. Ni? Wala siya rin. Dagang kayo ng motor. Ako, what pa ako edad? Si Naway daw 2020. 2006 na ako. Ang bato sa kumpuni na. Ay, trading edad ni Lawi. Sino nga daw? Ay, paano di sinanong 5? Eh, kung daw? Pagka 2014, bila ko edad na sa. Bahala niyo diya. Hapit na magdan ni Nairon. 2014 na yun. Hindi na siya sunod. 8 ka rin yung zero. 8 tayo Pagka 2025. Oh. Magkano kami sa July? 2014 ba? Dito man lang. Pila? Pila kong edad? 1,000. Ay, ito. Ngayon pa ko? Na-enjoy ko 2000. Diba, 2000. Wala ba eh? 2014 niya. Minus 2022. Ano ba? Uy, 16 na ko niya! Guys, mga bagsaling guys. Anak, kaon anak ko. Ano, ganda anak? Lete, kutsara len. Ah, sige, sinido na lang. Hinayin po din si Ilin. Ha? Ang bang Ay, kain na? naiintigan. Na, Oh, may ano sabi? may saan dito. Saan dito. Ah! Eh, gini doon. Ah! Uy, kuhaan sa kuhaan ng tikit ba yan ang kutsara ko sa kuhaan. Dili ka tito. Dili sa badali. Ako man dili ba para dali. Ma, Julie. Ano pa sa enchilada? Ma, Bangus. asay naguna sa kukuan ma. 16 ma. Sa naguna. 2014. 2014. 2014. Asay naguna 14 o 16. 14. Sila 16 o. July 16, 2014. Ano yung tama pag Sila may kisabuan eh. First time, tik-tik, first time. Ila di ka len. Ila di ka. 22 yung edad. Baka ako, diba? 2015. 2015. 16. 2015. Ano si away ba?
Gross. Wow. Why no gross? Kaon. Na. Siyang kausap. Kit, pa ito, kapit ko, Kit. Tayong mama sila papante. Kaya pate. Teka, trip saging. Hikapan ka niya na. Sana ko. Ayan, ang stick, de. Tres. Upat, Kit, oh. Imo ang isa, Kit. Nandiyan gagawin ko. Kanang 2023 minus 2023 equals 600 imong ida.